DILG-11 mipasalig og suporta alang sa pormal nga pagpahiluna sa mga namatay sa linog. Alang sa kumpleto detalye, katropang Marvin Ibano. XFM Report. Ipasalig karon sa Department of the Interior and Local Government kun DILG-11 nga mutabang kini aron mahatagan og pormal nga pagpahiluna ang mga namatay sa nahitabong kusog nga linog sa rehiyon. Sumala ni DILG-11 Regional Director Abdullah Matalam, isip lead agency ang buhatan sa Management of the Dead and Missing kun MDM. Naglangkob sa tahas niini ang paghatag og humanitarian assistance ug legal assistance agig paghatag og dignidad ug respeto sa mga namatay sa kalamidad. Kinanglan matabangan nato kung namatay man sila bahin sa linog, kinanglan na ay closure sa atong pamilya. Kung makitaan man nato sila, kinanglan mahatag nato sa ilang pamilya nga makatarunganon nga maplastar yun ang ilang lawas. Kinanglan po na sila nga tabangan, facilitate the issue of birth certificates and settlement of legal matters aron masiguro nga ang kaning mga deceased persons nato nga nangamatay are handled with dignity and respect. So, na siya ang trabaho namo sa DILG sa pagkakaroon sa ongoing nga linog nga naitabo kung June 8. Dugang niini at manunsab sa MDM team ang hintungdang pamilya sa identified nga mga missing individuals hangtod sa higayon nga ma-recover kini. Samtang alang usab sa mga dili makita ug dili ma-recover, ilabi na ni adtong na missing sa landslides, adunay himuong temporary burial site ang LGU alang niini, ilabi na kung niabot na og 3 ka adlaw o kapin nga nagpabilin kining missing. Base sa pag-uhay nga datos, gibutyag ni Matalam nga anaas sa napulo ang casualty sa 7.8 magnitude nga linog sa Davao Region, diin siyam niini sa Davao Occidental ug usa sa Davao del Sur. Samtang 23 sab ang nagpabiling missing nga padayong gipangita sa nagkadaiyang search, rescue and retrieval teams. Mga katropa, aron karon kitang healthy mag-Xanthone Vitamin C. Katropa mong sa balita sa Davao City, Marvin Ibano, XFM News.